Ang mga anghel mao ang unang hinimo sa Ginoo, unang mga creatures. Duol kaayo sa kinaiya sa Ginoo kay kaning mga anghel dili man ni sila mamatay. Nya espiritu man ni sila, dili ni sila mo occupy og space. So dili sad ni sila maalihan og space. Way limitation ang ilang movement. Mulapos ra ni sila bongbong, pwede ni sila moadtog Amerika in just one click. Pwede sa ni sila mobalik dinhi. Wala na ni sila plitihanan. Ana. Pero dili importante ang ilang pagka espiritu, ang ilang gahom, kung dili ang ilang role, nganong gihimo sila sa Ginoo. Hibaw mo unsa ilang role? Wa mo kibaw? Ang role nila mao ang pagkasulugoon, alagad sa Ginoo. So naghimo ang Ginoo og mga alagad nga tuag gyud nagpuyo sa langit. Nga karon do naman sila'y gitawag sa amo ditong pamalandong sa theology na sila'y single act of freedom. Kay ang gihimo sa Ginoo naa man gyud ning freedom, kauban man na siya. So ang mga anghel gitagaan sila one act of freedom, kanang maka-exercise sila ba kung mosugot ba sila sa Ginoo o dili. Nga once na ila na nang ma-exercise, dili na na mabalik din ana nila mabakwi. Usa sa mga archangels nga gihimos Ginoo, dakog ranggo kaning archangel, mao na sila dagkog ranggo, dagkog sugo. So usa sa mga archangels ginganlan og Lucifer. Siya ang nagda sa kahayag. Ang iyang sugo, bearer of light, Lucifer. Ning exercise siya sa iyang one act of freedom, gisupak niyang Ginoo. Din siya musugot nga sugoon sa Ginoo. Nga mao tong nailisa na siya ngan og Satanas or Yawa. Yang meaning ana, angel of darkness. Na, kasabot na mo? Niya, di man sila mamatay, nakigubat sila. Nakadani sad siya daghang mga angels nga nahimo na sa mga angels of darkness. Motong naggubat sila, matud pa sa atong first reading, didto sa langit, ang nagdala sa mga holy angels, si Michael or si Miguel. Kinsa may napildi? Luya man na inyong mga naong. Kinsay napildi? Napildi si Satanas o ang iyang mga anghel. Nya kay di man sila mamatay, giunsa sa gato pagpildi. Di man sila mamatay, gihinginlan lang sila sa langit, gipapahawa sila. Hain man sila gilabay ni Asyuta naaron diha tupad ninyo. Naa diha. Ni aman siya gilabay. Motong na nag-awit na dito sa langit, matod pa sa unang pagbasa, nag-awit, yes, nawa na gyud ang sabaan dinhi nga magsigig sumbong, magsigig pa nga marites. Ang marites ba dito sa langit, mao man to siya, gilabay. Mo na ang mga marites ni ana na siyuta karon. Kana bang tigsumbong, tigsulsol, tigsumbong ana. Mao na ron na di didto rin nagasugod sa langit ng mga marites nya gilabay din ni siyuta. Munang porting marites ron din ni siyuta. Gamit pag social media. So, di na magpasugo, gilabay diri siyuta, niingon ang mga anghel dito sa langit, "Himaya, himaya sa Dios, dalaygon ang Ginoo kay midaog na gyud siya." Ug nawagtang na ang tigsumbong sa katawhan, tiglimbong sa kalibutan. Apan alaot kamong anaa sa yuta ug sa dagat. Giapil yung dagat kay naa man sa tay daghang kaigsuonan nga naglawig sa dagat. Kay naa diha ninyo ang yawa ug ang iyang mga anghel nga purting sukua. Nya unsa may gusto si yawa pag anhi niya sa kalibutan, ingon siya, "Tuloy ang laban. Tuloy ang laban." Nga naman, kay kita mga binuhat man tas Ginoo. Ah, iya sa tang gubon, siya kining imong mga binuhat, mao ni akong dagmalan. Ah, giuna din niya adto si Adan og si Eva. Napildi ba si Adan og si Eva? Purting pildiha eh. Nahinginlan sa paraiso, naliwat sa niya ba? Gihinginlan. Diri na sad sa kalibutan sa pag-antos si Adan og si Eva. Kaniadto wa sila'y kamatayon, karon naa na sila'y kamatayon. Tungod na siyawa. Nga unsa may hinagiban si San Miguel, ang iyang hinagiban espada, di ba? Espada man ang iya. Kanang espada nga gikuptan ni San Miguel, dili gid na siya tinuod nga espada kay wa man tingali espada dito sa langit. Ang meaning ana, ang kahait sa pulong sa Ginoo. So ang gida sa mga anghel sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nga mas hait pa kaysa espadang duhay suwab. Ana. Unya unsa man ang pulunga? Gugma, kamatuoran, pag-alagad, kaalam, kanang tanan nga mga virtues o kanang gisultis Ginoo, mao na yung mga pulong nga hadlok kay yawa ana. Labi na ginang pag-ingon nga higugmaa imong kaaway, pagpakamatay para sa imong kaaway, kanang mga pulong nga hadlok kay yawa ana. Ang pulong sa yawa, opposite, makapatay gyud. Ang pulong sa yawa makapatay. Unsa may pulong sa yawa? Patya ang imong kaaway. Di ba? Alam na siya. Ayaw padaog. Patya gyud. Nya kinahanglan ikaw gyud labaw, kinahanglan ikaw gyud pinakagwapa, ikay pinakagwapo, ikay pinakadato, ikaw gyud pinakatalented, ikaw gyud number one, ikaw gyud champion, ikaw gyud labaw sa tanan, top notcher, etc. etc. Mao na'y gusto siya wa. Ah, wala. Sige, lingay mong tupad. Ing na hain man karon nagsunod sa pulong sa Ginoo o sa pulong sa yawa. Sige, ing na. Ing na ba? Oh. Karon, dinhis kalibutan, doon na nay duha ka klase sa mga anghel. Ang mga sulugoon sa Ginoo ug ang mga sulugoon sa yawa. Nya kita sad, kitang mga tao, kay espiritu man ni sila, ang ilang paningkamutan nga makasud sila nato, maglumba nigsod ang espiritu sa Ginoo ug ang espiritu sa demonyo. Ang mga anghel ba, espiritu man ni sila, manod ni sila. Makauna ganigsod ang espiritu sa yawa, ang sinultihan o ang binuhatan anang tawhana yawanon. Makasud sad gani ang espiritu sa Ginoo, ang kinabuhi pud anang tawhana Diyos nun. Eh, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing na kinsa rong espirituha ang nisod nimo. Eh, pangutan na. Di man pwede nga bakante ta. Doon na musod. Kay kuan raman ta, mga mura raman tag temple, matod pa ni Kristo, mura ra tag sudlanan. Depende og kinsay naghari. Ah, ana, mura ra sa tag sakyanan, depende kinsay driver. Kung ang nag-drive nimo karon ang pulong sa yawa or ang espiritu sa yawa, yawanon gyud ka. Pareha ng sakyanan ba? Kung ang ni-drive nga driver reckless, buangon kay ng sakyanan, tuyok to maganaan na hantod makabangga. Depende sa driver. Kung ang driver gani buutan, ang sakyanan buutan sa kay nang mudagan sa dalan. Oh, na siya. Muna dinhi sa atong parokya, makasinati kita sa mga yawanon o sa mga Diyosnon. Kinsa may mga Diyosnon ang nagsigig palit og slot. Kana mga Diyosnon na labi na gid sa atong investment slot kanang namalit ana tag 500,000 man ang atong sa na na DSAP. No, karon pila na atong halin. Unahon nato ang DSAP. Ang ni-pledge niabot na og 40 kabuok. Pakpak. Unya ang ni-remit na gid sa ilang pledges niabot na og 21 ka slots. Pakpak. Sinan kani mo ni sila ang mga sulugoon sa man yawa o Ginoo. Sa Ginoo. Kana bang dili mawili anang kwarta ba, dili hangol og kwarta, ipaambit yun para sa katilingban. Nya na, o gusto pa mong maginuhuan mo, di mo mayawaan, naapay 100 ka slot sa DSAP. Hutda din ninyo og palit, tag 500,000 ra maning per slot. Magliningi ay man mo. O niya, sa ato sang special slot kaning Mother Mary's Enriching Graces or IMEG para ni sa atong pista karong October 5 to next week na, no, October 5 to 14 nga kasaulugan, maligya sa tag 20,000 slots, tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday ningabot na og 2,026 ka slots. Pakpak na sad. Unya naama sa tay holy pads. Ang atong holy pads para sa National Retreat for Priests nang maligya sa tanig 100,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Naa na say halin nato as of yesterday nga 37,983 slots. Oh, pakpak na sad. Mamuwa gini nga atong kamot ani tungod kay naay daghang mga anghel sa Ginoo. Niya dayon sa ato sang 30 slot challenge sa Holy Pads, tag 3,000 sa ni bali tag 3,000 each na nasa tay nadawat nga 251 ka 30 slot challenge. So, pakpak yapon. Pero naay mga buangon, naa sa ni pahimos mga scammer, gamiton pang akong naong hasta akongan. No, gahapon ana say nadiskubrihan ni message nako nga kani pader nagsolicit ni sa imongan na sa social media atong tan-awon. Kana mo na iyang profile na Father V Siano Ubod. Mo na ang iyang gihimong account niya. Ang iyang message kana mo na iyang gispread nga message sa iyang social media niya, na number sa GCash kana si Rosemary, kana si Rosemary number na sa GCash. Kinsa ninyo dinhi ang mga kamao sa pag-trace ana, mga intelligence, kamong mga suod na kong mga naas intelligence unit sa atong katilingban, sulay ko na ninyo og trace og pwede sukit-sukitan na sa Rosemary nganong iyan ang gibuhat, nganong magpahimo siya. Usa na sila sa mga scammers. Dili na nako staff dinhi si Rosemary. Ang atong staff dinhi nga inyong kontakon mao sila si Remedios Ocaba, Si Hinara Laborte, si Edna Barosa ug si Bernardo Jacobi. Mao ni sila ang atong mga contact persons ato nang isigig flash dinhi. Mao nang ayaw na nyo tuhuing uban kay mga ahente na sila sa yawa. Mao na sila yung mga sulugoon sa yawa nga nagsigig pamakak, kay ang yawa prinsipe sa bakak. Ang mga anghel sa Ginoo mao'y sulugoon nga magdag kamatuoran. Ang sulugoon sa yawa, ang kaugalingon ra gyud gihuna-huna, siging padaghan anang ilang kwarta o bahandi o gahom para sa kaugalingon. Pero ang mga sulugoon sa Ginoo, siging palambo sa katilingban, bahala nag mga matay ang ilang kaugalingon or magantos. Muna dinhi sa atong simbahan, milambo ning atong simbahan tungod ni sa daghang nagantos. Niya, napagitay laing kalambuan na atong giambisyonan nga palito ng yuta diha sa kilid nga moabot kinag mga siguro na anas mga dool-dool 67 million ang atong magasto diha, actual mga ingon ana tingali dool-dool ana or sobra. Ato lang nang gibutang og 70 million. Niya, nanataroy mga pledges, 100 slots na lang sa DSAP. Kinsa ninyo'y moantos ani para pagtabang sa simbahan, mura bag pahulamon ninyong simbahan. Yang simbahan sad ug matukod ng columbary, muhatag pod og bayad para ma-refunded ang inyong investment. O niya, butangan pa gid nato og 25% nga murag tubo. Dili na siya tungod kay nagnegosyo ta, ekspresyon lang na sa atong kalipay nga duna natay kahigayunan nga makahimo sa atong gidamgo nga dako nga fundraising project, dako sad og ikatabang sa atong katilingban, sa gobyerno ug sa simbahan, nga mao ang dako nga columbary ato nang himuon. So kining mga butanga nindot kay ni. Niya, ang tag-iya sa diha sa yuta o nga nitugot sad nato, nindot sad ang ilang disposisyon kay naningkamot sad sila nga matampo dinhi sa atong simbahan ang ila sang mga hinaguan o hinaguan sa ilang ginikanan, kay ang mga tagiya dinhi mga anak naman. Ang ilag yung ginikanan mo'y naghago nga ma-acquire nila kining maong yuta. Nya wa sa tamagdahom nga niya sad natukod ang atong parokya. Niya, karon ga negotiate na ta or nag-effort na ta. Human naman ang negotiation, nag-effort na ta. Ang ila ra bang tagal, karon ra bang buwan na ni hangyo-hangyo ko og mairog-irog bakha. Ah, pero ingon sila og makaabot lag 50%, Father, okay na gyud kay na. Ah, wala na naman tay one third, kuwanga na lang og 2/3. 2/3 na lay kuwang, di mo nakahurot. Ah, tagay ta na aron makaabot tas 50%. Pila man ka slot sa DSAP ang 50% diha? Og naatay mga pila man ka slot, siguro mga 65, 65 ka slot sa DSAP. Kuha na nato ang, oh, di di ayo eh. Ang 50%, dako-dako di ayo eh, mga 80. Oh, mga 80 ka slot sa DSAP. Oh, kuha na nato ang 50%. Ah, di ba? Oh, 80. Yan na naman tayo 40. Wala, 40 na lay kuwang. Oh, sige, pamalit na mo diha. 40 na lay kuwang. Ah, mga naong ay kalma kayo. Pero doon na may tandugon sa Ginoo nga mga kasing-kasing sa tao. Dahapon bitaw, doon na lang ni kalit og abot dire. "Father, banag asawa, papalit, mo palit mig slot." Nako, oh, di man kayo gyud mailhan silang mga naong nga disap ilang palito. Nako, "Oh, pila man ka slot inyong paliton?" Nananap ako eh. Nga din siya nga, "Uy, si Father sa doy, usa ra, oy." Nako, ako na usa. Sa ato pa, 100 pesos. Nako, Ngano naghago man sila anhi dinhi, 100 pesos ra man day palito. Nako, nara nara anala sa window. Nako, diala sa window kay mura ra gyud, ordinaryo ra gyud kay mga naong ba. Kuha day silang bag, tunol dayos cheque, naiking intaw ng atong sekretary. Hala, di sap man di ay ni. Hag kasimple, no? Hatag. O sa tong uban, ni kalit lag text, "Pader, na nasa imong bangko, palihog og check na ako'y gi padala nga duha ka slot sa DSAP." Nako, yati ra ako din gi-check. Oh, tuan na gyud. Nisod. Why document? Wa tanan. Nagi anak lah. Deposit. Mao ni sila yung mga anghel sa Ginoo. Nautong tang napay daghan. Sige, manindog ta mga anghel sa Ginoo.